everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Oh, Tay! Wa naman tuon may angay balikan pagkuring. Kay parihon naman may nangupos. Ulakaw na ko. Uy. Hala ma, nakadungog to si Lulu sa tanan natong gistoryahan. Ay, kakita kasi ang naong ma. Ma, nakita kasi ang naong. Murka hilakon. Papadlong man sa nis tatay, uy. Ay, pag-ana ma, uy. Katong upakan ni abot ma. Kinaagyo na siya na istorya nga, gikan nyo siyang kasing-kasing. Unsa man ko no na, aber? Kailain naman to siya, hunahuna no nga, nawagtang ka. Niingon na siya mga, andam siyang mupatay ni Sir Jong, bisan anak pa siya sa babae nga iyang gihigugma. Iya ginang gilitok ma. Nigawas yun na siyang baba. Mao ba? Siyak gani ko ma. Di pa gid siya mo angkon nga nisulti siya. Pero klaro jud kayo, pagkasulti niya ma, isugod kayo siya. Oh. Kay nigawas sa siyang baba ma. Mao gitoy iyang na-feel. Ug nakakita jud kasi ang itsura ma pag ingon niya nga angay mo patuo ko nimo. Tatay sa doy. Ayaw lagi ana ma. Di ginato angay nga i-invalidate ang feelings ni Lolo. Ay da, nabaguhan rato. Ha? Nakalitan ra siya nga okay na sila. Ngawa na sila mag-away. Palabyon lang una nato. Mawa ra na. Dili ra na magdugay. Kaha ma? Cookie! Tawagan lolo nimo kay manihapon na ta. Nakaluto na ko. Ma! Wa man sa gawa si Lolo, ma. Dito ko gikan. Ha? Uy, tawagi ko no. Nagdaman tog cellphone. Ay! Uy! Sorry. Wa tayuan. Napos niya. Tinuod ron? Wow. Kaya may pag-abot na ko na. Pakas na. Hala! Tay, hubog ka, tay? Woy! Ubog ang taon. Kadumdum magkakupuli ko, hubog pa ko. Nakainom lang, puwa sa sakit sa dughan. Lingkod. Lingkod. Salamat, Apo. Buta na galing, Apo. Swerte yung kayo si Sandra ni mo. Mao nga pag-asawa ito, ha? Aron, dili mawa ang iyang swerte. Hausa man, mamahita karon sa ila. Pwede naman. Pwede na galing. Pa-schedule na dayon mo kasal dito. Lo, magsura ta na sa lingadlaw, ha? Okay? Inumdumi nga, do not wait for tomorrow what you can do for today. Karon dayon na tubuhaton. Gabi naman, Lo. Wala may opisina. Aha. Pa-schedule maghabig kasal. Oo, di ay. Gabiin naman di ay. Sige, hugba na lang, ha? Siyos buntag. Tay, higop og sabaw tay o aron mahuwasan ka. Bisag usap pa ka kaliro sabaw imong ipahigop na kulit, ha? Di nyo kuhuwasan din nga kung gibati ron. Ayay. Lo, unsa na imong gibati? Wagot. Sakit na akong dughan ba. Pero, way kaswa po. Ayaw ko tagda. Ikaw, kamo ni Sandra, ang inyong relasyon, ang atibada. Ayaw sila. Kamo, di ba? Nina? Wa mo tingong imong inahan ko kay. Silence means yes. Ayaw kaguulo.
Ato na wag tangon ang kasakit sa imong dughan. Unsa man? Manawag tang nula ko rin? Ayaw to hilapti kay mabalakaw niya to ilig kasayod at to nakainom. Sige. Ugma na lang lo. Mangaon na lang una ta ha. Lamig kinang sabaw ni mama o. Na may pritong manok. Sige. Mga unta. Hab-hab ka. Alam, mao ba? Kaluoy ko ni Lolo. Lagi, ka-feel ko siyang na-feel. Kay lakon man ko, uy. Naluoy kay ko niya. Love gid ay kayo niyas Lola, no? Kung unsa tingali ti ka ka-love, wala tingali nis kumingking sa love ni Lolo sa imong dula. Agree ko, ana. Nakita sa nako ni Lola. Bisan wa siya gisulti nga pareha sa imong lolo. Pero action speaks louder than words pa ya. Sige gani siya tanaw sa ilang video katong nakalo-halo ta. Unya, mukalit lang og katawa. Pero wa siya kay bawo nga nahibaw ko. Abi niya goy gatanaw. Si, nawan ni ang love team nila ni Mama ug Sergio. Labaw pang nawan ni nga tuwa. Okay ra, uy. O kung unsa nga akong support sa love team nila ni Popsi ug Tita Lena, mas mo support ko nila ng lolo. Ang problema, supak si Mama. Ha? Nga naman? Gusto gyud ni Mama nga kita. Dili kuno sila ni Sergio. Dili sila ni Lolo ug imong lola. Kundi kita. Kita ang angay magkadayon. Kita gyud Sandra. Nga naman ka? Mo rin gingon ni Mama nako. Strong kayo siya misulti ana. Mabitaw nga na-hurt si Lolo. Si Popsi ka, no? Unsa kayang reaction kon mahibaw siya ini? Posible nga pareha sila og reaksyon ni Mama. Pero lahi lang ang reason. Ha? Si Mama, supak sa second chance nila ni Lolo ug imong lola. Tungod nato. Pero imong papa, posible nga musupak siya kay tungod nila ni Mama. Kagats ka? Mao nga need nila ni Lolo ug Lola Kuring ang atong support. Pila lang gud sila kahil sa kalibutan. Mao nga kinahanglan happy ang ilang mga remaining years. Mao gyud. Agree gyud ko, ana. So, Support Nanding and Kuring love team. Asa di ay ta? Ano tas ta, Sala? Magduwa tag badminton? Na, di na ko magsilbian na eh. Pangitag imong ikapares pagduwa kay mutan-an na lang ka. Lula, sad, uy. Nanapit ako ika-partners, duwa la. Si Koke? Katagaan mo lagi ka la. Ibaw, naman nagud na. Klaro na kasi imong mata. Ha? Sure ka la? Ay. Litrangke, ang pormas imong kalimutaw. Lula, cute, uy. Kana gyud apo. Paggahin gyud mo og panahon ni Koke. Di raman gud na puro sweet ang relasyon god. Doon na sa mga ingon ana. Sports og uban pang aktibidades. O nya, lala. Katag-an sad ka nga, doon natin kauban si Koki. Ha? Si Nandeng? Ninduta gyud sa hangin din oy, kikan pas dagat. mao gyud lo. Ug naay mga nindot nga taran-awon lo. Kita kana, trawa. Wala taana ko ki. Basta taana. Sure ka lo? Nindot man silang tanawon. Pero, na may dating nako. Mao ba lo? Lo kakalit gura na. Bago ba ganitong nangaon ta sa bukid? Katong imong gibayaran og 1K ba? Sa pagtutok lang. Tagam, tingali ko adto. Pero, seryoso ko ki. Lain ni akong ipangandoy ron. Dili na chicks. Ug unsa man lo? Kana ba nga, doon na lang unta tayo ikauban-uban. Ikasulti-sulti. Kana nga,
makahandom-handom ta sa mga nangaging panahon. Bitaw lo. Sakto gud ka. Pero di man sab tingali na may tabo. Igo lang ko sa pangandoy. Nandeng! Ah, lolo da. Lolo Nanding! Lasko! Hi, Cox! Dugayan ninyo, uy. Gari na ra excited si lolo. Pasensya na. Kay traffic ka sa mong giagi-ang Sandra. Matay, wa man ko pahibawa ini cooking at hiade mo. Kalitan mo sa taoy. Wa di ka masulti, Cox? Wa, ako lang gi-sorpresa si lolo. Ikaw yung bata ka. Unsa man so godayon magduwa kay mananaw ming duhas Nandeng. Taon-taon sa laoy. Bago ganitang naabot. Uy, ice cream. Hala, mamalit ta. Lola, ha? Tingaling magpidiin na sa mo ni Lolo, ha? Usa ba na? Ay, public display of affection. Parehas ko na atong paghalo-halo na to. Lola, yun, uy. Oh, ang ice cream. Asa naman to? Tumaras layo, lo. Ice cream! Hoy! Ice cream! Akong lola ba? May pagkaisa og kamay, no? Sorry. Happy lang siya. Bitaw. Happy lang gid siya. O sinuro sa do? Sige ra yung tanaw niya. Seriously speaking, makita gid nato nga love nilang usag-usa, no? Action speaks louder than words, cute. And to think nga, for the last few months, kuwang na lang sila magpinatyanay. Tinuod gyud. Grabe, no? 360 degrees ang pagtuyok. Kita ka, no? After pila ka years, gikan karon ba? Love pa ka nato ang usag-usa? Mahibawan raw niya na nato. Duwa na ta. Okay. Magpaduol na tayo nilang lola aron doon mo cheer nato. Uy. Hala, asa naman to sila? Cookie. Oh. Uwa naman sila si Lola o gimong lolo. Uy! Asa naman to sila? Nagtaban? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!